Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Inom og lacto puffy. Long-term ang benefit niini sa panglawas, sigun pa sa pagtuon sa mga ngilngig na doktor. Apan na po ko'y sumpay nga tambag nimo, pero mulagi, gikan ng isa kong nakatunan sa taas na panahon. Pahimusli ang kaanyag og katahom samtang ikaw batanon pa. Tingali di pa nimo tuhop nimo ron. Apan moabot ra ang adlaw nga mingawon ka sa karaan nimong litrato samtang nagkalaos na imong panit. Do one thing every day that scares you. Pag video okay. Ayaw binuangi ang kasing-kasing sa ubang tao. Ug ayaw pamugos nga higugmaon ka. Patupi po usahay. Ayaw usiki imong panahon sa pangabobo. Usahay ikaw ang maguna, usahay ikaw ang iwit. Ayaw pagdali. Sa katapusan imong kaugalingon ra ang imong kontra. Ipusa imong karaang mga love letters. Ilabay imong mga daang bankbook. Jogging pud gamay. Ayaw karatol kung wa pa kakibawon sa imong buhaton sa kinabuhi. Daghan kong mga kailangan nga milyonaryo. Apan gakiat lang gyapon ang naong kay hangtod karon, wa gyapoy buot. Okay ra lagi ka. Likayi ang pork belly kung mahimo. Panggaa imong tuhod, mingawon ra ka ana, inigatiguang na nimo. Tingali maminyo ka. Tingali di. Tingali na kay mga anak. Tingali wa. Tingali magbuwag mo ini 40. Tingali mapare ka ini kasaysinta. Wa takibaw. Bisan unsa pa kataas imong naabtan, ayaw palabihig daig ang kaugalingon. Hinay-hinay lang sa Facebook. Because in the long run, it will make you feel ugly. Timan daghang amigo nga mulabay lang, pero ang pingin tao ng pipila nga nag-agwanta ron nimo. Puyo ka diyot sa mga dagkong syudad aron di ka maignorante. Puyo ka diyot sa mga gagmayng lungsod aron makat-on kag maayong pamatasan.
Ayaw pagdinaw. Get to know your parents. You never know when they'll be gone for good. Ayaw na na-eksperimentuhin imong buhok. Kay base nilig edad ni mong skwinta, mura na kag 98 tanahon. Pamili og tarong nga tambag. Pilia ang Lacto Puffy. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm sorry. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Law mo'y! Pamhabuisyo! Mina mo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Sabado sa tanang mga sigbin dihag kaliwa. Sa mga bana nga sikreto ra kaayo kung mukiat ug sa tanang mga namabdos tungod kay nangasipyat. Welcome diri sa ato ang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Happiness is real only when shared. Kanindot ka sa kalibutan kung ang tanan mo paambit sa iyang gasa. Dili babag ang kalisod para kita mo tabang tungod dili man kinahanglan pahandi ang itampo. Labi pa sa panahon karon, ngaggadibal ang kawadon ug naghari ang kasakit. Mas gikinahanglan ang kaluoy. Mas uhaw ang katilingban sa gugma. Ang pakigdait o pakigtambayayo maoy tubag sa katilingbang maot. Unsay misulti nimo Bart? Okay kay Bart. Tamis ka latang. Tuod man ang Lacto Puffy ni duyog sa talagsaong hagit ug ni salmot sa usa ka community pantry. Didto nato gipahigayon sa Dan Borromeo ang maong kalihukan. Bisan ginagmay apan gipaninguha namo nga makahatag kitag mga pagkaon, mga dilata ug uban pang mga batakan nga kinahanglanon sa atong mga kabus nga lumulupyo. Tungod nakasabot mi nga ubay-ubay pa sa atong katawhan ang walay bakuna. Amo silang giagda sa pag-inom sa produktong Lacto Puffy. Libre ug walay bayad nga atong gitunol kanila ang lactobacillus nga mopalig-on sa immune system sa tao. Kanindot ka sa kalibutan kung ang tanan baskog ug himsog. Kanindot ka kung ang kalibutan abunda sa gugma ug pagtinabangay. Sa amo ang pakighimamat sa mga lumulupyo, nakita namo ang ilang kalipay. Mga pagpasalamat ug paghandom nga mobalik ang Lacto Puffy sa ilang dati. Ug tungod niani nadasig kami nga mulusad ug mas dako ug mas halapad nga community Lacto Pantry.
Ganahan mo nga makahibaw kung nganong taas ang inyong bayranan sa kuryente o nganong nailad tani. Ipasabot na ko ninyo nga dili tungod kugihan kang mamlansa o gasigi na lang kadyag ablisirado sa inyong frigider mao nang taas kay kag mabayran sa kuryente. Dako kag nabayran tungod gitikasan ka ana nila. Kung kinsa na sila ay muglakaw kay pasabton tamo. Pero sa di pa ay gid mog kalimot nga pwede ra gid mong mo subscribe dire sa ato ang YouTube channel ug ay sad kalimot nga pagpislit anang notification bell bahan nga ma-update mo kung natay mga bago na sad nga video nga mapagawas. Every time nga magbasa ko sa ako ang billing sa kuryente, usahay matintal kog hikog. Kinamahalang kuryente sa kalibutan naa sa Cebu City. Hapit na kumutuo nga kitang tanan gipakataw aning kalibutan na para lang yun nga lipayon ang taga Biko. Ang Cebu City Council nakahukom pinagi sa ilang Committee on Energy nga ilang i-discuss together with the representatives sa Visayan Electric Company ug ilang mga opisyal, lakip pagani ang mga taga Cebu Chamber of Commerce, may labot sa makabungog nga reklamo karon nga nadawat sa gobyerno kay lagi kalit kaayo nga nisaka ang kantidad sa kuryente nga gikonsumo ron sa mga tao. Labi pa gyud nga pandemic. Sa una, kung nagbinuan ka diag 2,000 kuryente karon, makurat ka kay niabot mo 5,000. Nga unta, TV, electric pan, plancha, rice cooker, laptop, frigider, washing machine ra may imong mga butang. Nga mura man ay mga normal nga butang nga pwedeng makita na to suds buys pobre. Ang gusto mahibawan sa Cebu City Council kay ngano ang Beko has been allegedly buying more than 50% of its power supply sa mga kompanya nga sila rasay gidudahan nga na nag-iya. Dunay tulo ka stage or ang para nga moabot ng kuryente sa atong mga panimay. Una, kanang gitawag nilag power generation. Ikaduha, kanang power distribution. Tayo pa, murag tulo to kung giingon, no? Ang ikatulo, power interruption. Bitaw, basahan nagtarong inyong mga billing gas kuryente. Na-specific kayo nga item diha nga gitawag og generation charges. Bayad na sa pag-produce og kuryente gikan sa mga independent power supplier. Sumao ni ilang drama. Kintahay nangumpra ang Beko og kuryente. Og didto kintahay sa ilang kintahay nga supplier. Nga mahal og presyo nga kintahay gibayran sad sa Bikong mahal. Kay lagi alkansi kuno sila muna nga nigbasa nimo sa imong bill murag mablard ang imuhang pananaw sa kamahal. Ang nakaparat aning tanan kay murag na ay gobyerno nga kintahay mo laban nimo. So basically naa diha ang drama. Si Konsehal James Cuenco, chairman sa Committee on Energy, gusto nga ang sanggunian or ang City Council mupadayag sa hugot nga barugana nini nga mupadayag ba sa ilang kabalaka nga basig dunay gilapas nga balaod ang Visayan Electric Company. Ang balaod mo ni Republic Act 9136, Electric Power Industry Reform Act kung ipiralo. Unsa bay mahimo sa konseho nga di man gani mo hapit na mohimo dig ordinansa kay kasigi na lang mag executive order. Maglisod pa magani mog piog ni Attorney John Casas unya karon Biko na sad ang inyohang giambisyonan. Pero unsa man day nahitabo ani kaniadto ba? Nakinumdum ko nga nay balita ani nga mismo ang chairperson sa Energy Regulatory Commission, si Agnes de Venadera, ni pakanaog og mando January 4 karong tuiga nga nagdirect sa Beko nga mo explain aning ilabang high electricity rates in 2020. Now, wata kay bao ug sa tubag atos Beko, wata kay bao og ilaba tong gi tagaag pagtagad, gani mismo ang senador nga si Sherwin Gatchalian nihimo masaganito og sekundary nga pamahayag
nga kung pananglit mapamatud-an nga ang Biko ni violate gyud sa ilang pagpresyo sa kuryente, mahimo nga manduan sila nga refundan ang customer. Pero hangtod di muingon ang korte nga sad-an ang Vico out tabla way mahitabo. Pero kung Brightness James Cuenco, li ako nugsuway diha kons kung nakabayad na basad ni ang taga Vico sa ilang 200 million nga utang isip buhis diris dakbayan Subo. Pagdibil-dibil sad panagsa diha kons. Naarabay balita nga nigawa sa una nga ang Visayan Electric Company utangan sa dakbayan og 200 million sa real property taxes nila from 1992 onwards. Way bayad-bayad. Unya, kusog kay ni silang maningil sa ilang mga konsumidor niya og di ka kabayad on time, layo ra lang usa ka buwan, putlan ka dayon. Pero sa ilang utang sa gobyerno, layogon usa ka, luyahon usa mo, ay pa na sila mamayad kay unsa may silbi anang ilang mga mahalon nga abogado. Now last April 14, ni pagawas og pahayag ang Chief Operating Officer or CEO sa Vico si Raul Rosero. Iyang gianunsyo nga nagplano ang ilang kompanya nga renegotiate sa ilang kontrata sa ilang mga ubang supplier. Kung kining ilang renegotiation sa Vico maoy matuman, mutaas ang bayad sa kuryente. Pero kung ang ilang supplier pod ang matuman, mutaas gyapon ang bayad sa kuryente. Kay sila ra may tag-iya sa supplier. Lakip sa tukion puhon diha sa konseho mao ang mga paagi sa billing. Una, kung tinuod bagyod nga ridingo ng atong mga meter, daghan ang nagduda nga gabutikaw-butikaw na lang ni mga taga-Pico kung pilay ilang estimate sa ato ang nakonsumo nga kuryente unya mura sa ilang pabayran. Ang tawag ana namo dito sa mga standbys gawas, tulis at tubangan. Unya, sa di pa ko malimot, ako gyapong awhagon ang ato ang mga kaigsunan nga ay gimo og kumpiyansa. Kung mahimo, kinahanglan na agid tay daily dose of lacto-vital. Kaysa akong bahin, muna akong gibuhat kada adlaw. Mutumargi ko og produkto sa lacto-puffy, particularly lacto-vital, kay para nako diha na lang ta pwede nga makasukol-sukol ba ning mga makamatay nga sakit nga naa nagpaabot na to ron sa gawas. So kung di na to mapalig-undaan ang ato ang immune system, unsa man kunoy laban na to aning mga kaaway nga di makita. Labi nako nga numero 1 ang talawan kay kog bakuna. Maniguro na lang kog lakto. Unya, Super B, unsa may balita nimo diha sa newsroom? Balitai ko no B. Super B, pasok. Mga balitang fake news. Uy, init na ba kaya? Okay, atong i-greet sa maing pagtanaw diha. Uy, tag-iya na iguan Karsyo, on buliko. Naapod ang atong mother dear ni Jason, si Cleofe Monteclar. O si Sir Roel Rosaldo. Mayong gabi nyo diha. O pagtanaw. Arita sa itong mga balitang lokal. O sa mga balitang lokal, si Cebu Vice Governor Junjun Davide ni undang na sa panigarilyo. Kini mo gipahibaw sa iyang Chief of Staff nga si Attorney Ramil Abing diya sa Kapitolyo. Matud pa ni Attorney Abing, magtulo na ka oras human ng katapusang nidugka sa iyang Marlboro ang Vice Gobernador. O garbo niya gining gipahibaw nga usa kini kadakong milestone
alang sa unang termino ni Davide isip Vice Gobernador sa Subo. Sa diyang nahinabi si Vice Gobernador Davide sa mga taga-media kung unsay nakaagni niya sa pag-undang sa panigarilyo. Matud pang Junjun, gibaharan si ni Gwen Garcia nga pasiritan og fire extinguisher kung makitaan nga gayupyo po tabako bisan asa dapita basta sulod lang sa probinsya sa Subo. Sa labing ulahing update, nagplano usab si Davide nga magpatina sa buhok. Tungod kuno kay saputon si Gwen nga makakita sa iyahang uban. O wa siya plano magpakasaba sa gobernadora. Padayon sa itong mga balitang fake news harita sa nasyonal. Aris mga balitang nasyonal. Senador Manny Pacquiao gustong ipakural ang tibok West Philippine Sea kung kini mapresidente. Tungod sa kapakyas sa saad ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-jet ski padung sa South China Sea aron na papahawaon ng mga sundao sa China, si Senador Manny Pacquiao nibahad nga kung siya mao'y mupulin ni Digong iyang ipakural og simento ang tibok kadagatan nga gustong ilugon sa China. Sama sa gibuhat ni Donald Trump kaniadto dito sa Amerika, kansang palisiya naglakip sa pagtukod og paril nga nag-uwang sa Amerika o Mexico. Si Pacquiao andam mugasto sa personal ni ini nga kwarta para butangan o kinatas ang paril. Ang tibok kalibutan ang dagat nga gauwang sa Pilipinas o China. Tuyo sab ni Pacquiao nga lupigon ang the Great Wall of China. Kung siya mapresidente, plano usab ni Pacquiao nga pabutangan og mga outpost sa tanod. Ang tanang mga isla diha sa Kalayaan Group of Islands. Tuyo ni Pacquiao nga tanod ang ibutang tungod kasabot siya nga ang tanod sa Pilipinas mas grabe pas pulis kung makapurma. Si Manny Pacquiao gituhuan nga mudagan pagka-presidente sunod eleksyon. O din natapos ang atong mga balitang fake news. Mubalik ta ni Jason sa studio. Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Kung pananglit, madayon na ang pagpamalit na tog mga bakuna, dapat dunay moratorium, ha? Kay ang Cebu City Government nagtanaw nga at least 3 billion pesos ang gikinahanglan para sa atoang
supplemental budget karong tuiga. Si Cebu City Councilor Raymond Garcia ni Butiag, kay siya may chairman sa Committee on Finance diya sa Dakbayan, Sugbo. Nga muni ang kantidad nga gikinhanglan ron sa Dakbayan, Sugbo. Pero mula gina, out of 3 billion pesos nga mao'y tinguha nga makaproduce pinaagi sa supplemental budget, ang 1.2 billion na naibayad sa itong utang diya sa SRP. Pwede i-hold lasan ng mga bayaran na nato sa utang diha. Total, kung ang gobyerno maglisod og bayad, o paprinta lang og dagdaghang kwarta. Gobyerno, bitaw ta. Bitaw, mas priority nato ang bakuna. We need 2 billion pesos para sa 700,000 ka mga lumulupyo nga mabakunahan taon sila. Unya gikinahanglan na nato nga kantidad para nga matud pa ni Dr. Michael Rama maka-attain ta og herd immunity. Now, another large cut sa proposed supplemental budget is for the vaccination program amounting to 400 million pesos, which is ako na nang gisulti. Unya kinahanglan man ta nga muhire og manpower, kinahanglan man ta og mga storage facility, kinahanglan man ta og mga sakyanan nga gamiton ngadto ngari para pagtransport ang mga bakuna. Unya kung kaluy-an na gani sa Ginoo nga moabot na gyud sa wakas ang mga bakuna, pero unsaon na to nga wa na sa tay kwarta. Kay giuna na bayad ang utang sa SRP. Kay way moratorium. Balik na sa tasinugdanan. Yung mangutana na sa go. Nganong magsigi na sa taan eh. Hay, Sabado na gyud. So, pasabot ani, ug mapuhon, makapamili na ta kung asa tang dagata magluling hayaw. Kay Domingo man. Nya kabantay mo murag init kay panahon, nagsabot biming super big nga basin tingali sa mga umaabot nga semana, panglarga tingali mig Boracay. Oy. Sabot-sabot pa lang na. Bitaw oy, again ha mo pahinumdum gyapon ko nga ay mo karatol dayon nganong naano ta mag-live diha sa YouTube kay ang Facebook magod medyo hinay kayo gyud ang pag deliver ba sa ato ang mga video tungod lagi kay daghan na ginigamit muna nga kung nakamatikod mo muuntol, muungot, usay di pa mo play, di pa makita ang atong live kay lagi wagin mi kibaw kung say problema ana diha. So mas komportable taron sa YouTube kay mas nindot pa ang kalidad sa video nga mupagawas, nga ipagawas diri sa ato ang matag show or matag episode. So ari usa ta sa YouTube, nya mas nakauyon sa kus YouTube kay straight, why putol-putol. Ya, subscribe sad mo panagsa kay upat ra mi ka book subscribe ano ako asawa ni Brian, akong asawa ug si Brian upat ra mi ka book. So mas maayong paabton tingalig na po. Ay kalimot nga mo patukar gyapon mi og mga musika or huni gikan sa itong mga local Bisaya artist kay na tradisyon na namo diri nga mo pasundayag gid mi sa ilang mga musika. Agi na lang sa pag-abag sa ilang kahimtang kay lagi naglugos pa in taon sila mga gig ron sa gawas tungod lagi aning pandemic. Muna nga gitagaan na to sila libre nga oras ug libre sad nga pag-feature. Why bayad? Kay of course libre man. Unya, panghinapos ay kalimot nga mo like, mo share sa tong Facebook page and mo subscribe sa tuang YouTube channel. Unya pwede san mong makapaminaw na mo diha audio sa Spotify o sa iTunes. I-type in lang ang Tanat So Late Show with Jason Monteclar. So again, daghang salamat sa inyong pag-agwanta nining ato ang programa. Happy weekend! Kita-kita ta sunod semana. Agyud kalimti, halang doon si Bathala Labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Lapi gang, back in the booth. Daghang mga ambisyon nga madako, daghang mga ambisyon. Daghang mga ambisyon magka-auto, daghang mga ambisyon. I
Ato tag ayala, gasto tagato 50. Picture ang kape nga makapubre. Ay kog ilara, para na sa Insta. Hashtag bless, hashtag si Piata. Bahalag mga mute, kwartes pitaka. Igora pamlite, what nay dada, what nay kisaw. Kay utok gikilaw, tanon ka na silaw. Puri bida ay pabadlong. Nagbahat, nagbadlungon ay nagpun-e. Kay puno na og pasikat ang Pinas. Shit! Undangin na ang imong hinilas. Shit! Ako kay ni balik ug di na maatik. Mata na ko perting sigaha. Flip gang huwata. Baugo na ako ang imo pagkagahe. Itulid ang dapat nga itulid. Daghang mga ambisyon nga madato. Daghang mga ambisyon. Daghang mga ambisyon magka-auto. Daghang mga ambisyon. Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. Hala sige ka, iyon ang balita. Dili na kay maayo ang imuhang makita. Pasikat sa silingan ang bagong sakyanan. Di ay tuod, bisag ginamos ray naa sa pinggan. Bahala, hala, hala, sulusulod ni Bathala. Utangan kung panilan siya tung unang mudagan. Lain di ayong tuyo, abi ni mo ug buutan. Lain di ayong mudos, apan di ay kawatan. Ha, daghanog ambisyon, pero ay direksyon. Buhaton ng tanan sa kwartang adiksyon. Tagpila ng iPhone, kaya kong panipon. Iway ang pangluwas sa pobreng sitwasyon. Ha, money, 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 I can get my honey. Ooh, something adorable, ooh, something that shiny. Di ta paadik ane, di ta paggamit ane. Madani hon kine, maukini ang money. Daghang mga ambisyon nga madato. Daghang mga ambisyon. Daghang mga ambisyon magka-auto. Daghang mga ambisyon. Money, money, money. Ayaw hiraya. Money, money, money. Ayaw rin simbahan. Money, money, money. Ayaw hiraya. Money, money, money. Ayaw rin simbahan. Trying to stay updated cause you're trying to blend in. Play pretend that you're good though you're dying within. You can never look weak in this motherfucker. Get the Gucci shoes for this motherfucker. All praise to the Most High. Pay the price to my sins that I can't buy. No longer a slave to the world high. Jesus made a way so I can fly. So you better not love money. So you better not praise money. Cause love of money is the root of all evil. We are no longer a slaves to these idols. I really think you have forgotten who you really are. Made in his image, you are godlike. Never was the tale cause you are godlike. Freely give and go and praise the Most High. Daghang mga ambisyon nga madato. Daghang mga ambisyon. Daghang mga ambisyon magka-auto. Daghang mga ambisyon. Money, money, money. Ayaw hiraya. Money, money, money. Ayaw rin simbahan. Money, money, money. Ayaw hiraya. Money, money, money. Ayaw rin simbahan. Daghang mga ambisyon nga madato. Daghang mga ambisyon. Daghang mga ambisyon magka-auto. Daghang mga ambisyon. Money, money, money. Ayaw hiraya. Money, money, money. Ayaw rin simbahan. Money, money, money. Money, money, money. The Not So Late Show with Jason Monteclar.